Mga kaigsunan og mga mahal namong tigpaminaw nining tungura karon, amo na sab kamong gidapit nining usa ka tulumanon o programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini ang tulumanon mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kini karon niyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa kinasingkasing magapanghinaot kaninyo nga kamong tanan karon sa inyong pagsunod na kamo sa kabasko galagsik sa inyong mga panglawas nga may magamit na tungpunan sa pagtimbang-timbang ni inyong makamaturan nga makapaghatod kanato ngadto sa kalawasan, mga kamaturan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban naman sa mga basahong referensya nga gigamit kini dili para sa pagsupak sa Biblia nga mga pamaagi sa pagtudlo ni Master kanamo padayon sab nga among gitudlo kaninyo. O nining tungura among mga mainiton nga mga pagpanibayas tanang mga kaigsunan sa nagakalalaing mga dapit labi na sa mga chapter president sa ilang pag-angkon sa pag-abaga sa radio station o sa ilang mga ginsakupan para maialagad kining maong programa. Kumusta kaninyong tanan? Labi na diri sa PBCM compound sa malahutayon ninyo nga pagsuportar para sa atong programa. O nini nga pagpahinomdom usab nga dili malikayan nga paabuton ang atong katiguman tungod kay sa usa ka tuig na may tulo ka hugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29. O nilusab nato pagkalimtan ang atong binulan nga mga paghatag para lamang kana sa atong PBCM Palace Reconstruction. Og nining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba, nagumusta kaninyong tanan, mga kaigsunan, ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Og ako na lang pagpungumusta no dinhi sa Mat Ikagwa at Surigao del Sur sa tanan ako mga kaparintihan. Kumusta kaninyo? Og ilabi na sa tanang mga miyembro sa pagtulon ang PBCM. Kumusta kaninyong tanan? Og dinhi na ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpaminaw usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Magiguban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalingog nining 28 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao mabati ang programa. Adunay matag adlawng Domingo ug aduna usab sa inyong pagpatalingog matag adlawng Sabado. Og dinhi nining maong sibihan sa RP Index Kio sa inyong pagpatalingog mabati ang programa. Matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Og live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita kini sa YouTube, ingon man makita kini sa Parasat Cable sa TV5. O ang among mga pagpangamusta sa tanan nga nagapatalingog sa programa labi na sa nagahatag og suporta dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental sa B Radio Waikurat FM. Ang programa nato mabati matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa Presidente Madam Gaga Eugenio. Diniusab sa Hingoog City mga kaigsunan sa Real Beat Radio ang atong programa matag adlawng Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon. O gisuportaran unang-una sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ingon man ang naghatag suporta ang pamilya Kisimundo o ang atong igsoon Brother Mario Chabit. Ingon man ang naghatag suporta ang JRM Auto and Motorcycle Parts Trading. Diyan nagpamaligya sila sa mga brand new tires and batteries. Nahimutang ang ilang tindahan dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental. Atong programa usab dinhi sa Villanueva, Misamis Oriental sa Kabusis Power Radio. Matag adlawng Domingo alas 7 ngadto sa alas 8 ang tagnas kagabihon. Diyan gisuportaran kini sa atong igsoon o kauban nga ministro Brother Diver Rizaba. Ato usab nga programa dinhi sa Cagayan de Oro City sa DXRU Radio Ultra 1188 AM band. Matag adlawng Domingo alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon. Dinhi sa
inyong pagbatalingog nining atong sibihan dinhi sa Tandag City sa DXBP Sure FM. Matag adlaw kita nga Sabado mga kaigsunan sa inyong pagbatalingog. Alauna nga to sa alas 2 ang tagna sa kahaponon kining maong programa gisuportaran sa chapter president Brother Demetrio M. Campado o ingon man sa mga opisyalis sa iyang vice chapter president Alma Bernido, ingon man Julie Tubo, Marina Campado o ingon man ang mga members nini o mga advisors nila ni Brother Silo Canonigo, Eric Canonigo, Gertrudis Canonigo, Marcelo Hubay o ni Pedro Campado. Ato usab nga gikumusta og gitimbaya ang usab naghatag og sponsor sa atong programa, ang chapter president dinhi sa Puerto Cagayan de Oro City, branch number 48, chapter president Brother Francisco Rosal. Ato usab nga gikumusta ang ato ang mga sponsors nga mga PBC member dinhi sa sulod sa PBC compound, Brother Edgardo Ababa. Ingon man ang naghatag usab suporta ang PBC member nga sakop sa branch sa Pagadian City, Zamboanga del Sur, branch number 16, Brother Marvin Lintapa. Ato usab nga gikumusta ang magtiayon nga naghatag suporta PBC members atong programa, si Brother Florentino Albarico o si Sister Remedios Albarico, di nagatag suporta sa atong programa diri sa RMN, DXPR Pagadian City, matag adlaw nga Domingo, alauna nga to sa alauna imidya ang takna sa kahaponon. Atong mga kaigsunan din sa tinipong bansa sa Amerika nila ni Sister TC Kulihat nga naghatag usab og suporta o ingon man ni Sister Lily Patterson, PBC members. O sa mga amakito ng Hermias family, labi na ni Brother Nicodemos, Nicky Hermias. Ang legal counsel sa atong pagtulunan sa PBC mga kaigsunan, walalain attorney Ramil G. Carion. Atong gikumusta usab ang mga kaigsunan nga niya sa taguluhan ni Brother Jerry Itkila og sa imong pamilya. Atong igsoon Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos og sa atong igsoon din sa Claveria Brother Froilan and Gina Factoranan Mangalos. Ang mga higala nato nga mga salesman usab nga nagapadayon og nagasud-ong sa atong programa, kalakip kamo sa among gipanimbaya. Niadtong gusto magpadangat sa pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O garon sa pag-isgot sa timay, balik ko kamo kang referensarle. Ining tungura mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan, Brad Dever, Brad Ronnie, Brad Ronald. Ang padayon nato nga ang gipasabot sa Juan 10:30 part 8 ni. O kung naihigayon katong mga nangutana, ayaw mo kaguol kay permanente na matubag. Una-una kining nangutana gani gipadayon namo part 8 na gikan sa part 1 tungod kay sa paggamit nila lagi sa Juan 10:30 ilang himuon nga si Kristo maor ragid kana ang Espiritu Santo, og ang Espiritu Santo maora na si Kristo, o si Kristo maora na si Jehova maora na ang Kristo, og si Jehova maora na ang Espiritu Santo, og ang Espiritu Santo maora na si Jehova. Sa madaling pagkasulti, usara, og walay lain ini nga usa sa mga pagtulunan o reliyon ang wanis nga kanang prinsipyo nga usara ang tawag ana wanis, pero mao gi ilang ingalan pud sa ilang pagtulunan aron dali sila ilang kibaling identity og ang born again og kang Edi Villanueva sa GIL, Jesus is Lord, og ang United Pentecostal Church International, daghan na sila nga nagdala nini. Og bisan pa ang The Kingdom of Jesus Christ dinim above every name kang Kibuloy. O bisan pa ang gitawag sa una o gitawag og commander lahi niya karon father lahi nga adunay nagdala nga iyang anak o dunay nagdala nga si Boy Silang. O bisan pa ang Jesus Miracle Crusade International Ministry kang Weldy Estrada Almeida. Mo kini ilang prinsipyo, pero kini nga gipangutana ni Higalang Rodrigo Dayata, among gipanghinaot nga kanunay ka nga nagsunod akas kabaskog sa panglawas, kapin pa nga imo kining pangutana, wala may masayod unsay imong pagtuluan, pero
tungod sa imong pangutana among gihatagag pagtangad nga kapahimoslan usab kini sa mga nagpatalinghong nga kon ang among baruganan tungod kay si Master may nagdala sa ikatulong ugna sa panahon diya sa Espiritu Santo kay nabahin man sa tulo ka panahong pag-alagad o ng panahon sa Israel kang Hiuba nga ang iyang katawhan gitawag og Israel sa ikaduhang Samuel City Gs nga siya nagtukod kama 24 ikaduhang Samuel City Gs kama 24 o pagkatapos na sa panahon sa atong Ginoong Kristo si Kristo ay nagtukod og iglesia sa Mateo 16:18 Roma 16:16 kinganlag iglesia ni Kristo pagkahuman ni anang panahon na diya na sa among magtutudlo dayon. Pero naalaan lang nimo tingali o sa imong estilo ba sa panulti nga kami imong naalaan nga kami nagpatuo nga Dios. May nga atong basahon kini o atong ipakita Brad Deber para mapadayon kining atong mga pagtubag. Okay, Reb, atong pagabasahon, ang comment ni Brother Rodrigo Dayata, dinhini siya ni comment, Reb, sa PBCM Libuna Branch sa Facebook. Diin ang in charge ni ini, si Brother Jimmy Alcala. Atong pagabasahon, Reb, ang comment ni Brother Rodrigo Dayata dinhi sa PBCM Libuna Branch sa FB page. Ni comment ni siya, Reb, ni adtong Marso 19, 2023 sa alauna 23 sa hapon. Kini si Brother Rodrigo Dayata. Nagaingon ni ini, na ako'y pangutana, nganong magpatawag man mo nga Dios nga usa raman ang Dios. Juan 10:30. Ang Dios usara. Kung ato kining pagabasahon, Red, sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, kini ang gikutlo nga kapitulo ug bersikulo, kining Juan 10:30 nagaingon na niini. Matud pa ni Ginoong Hesukristo dinhi, ako ug ang Amahan usara. Nga kung basahon nato sa English, Red, nga King James Version, nagaingon na niini, I and my Father are one. Kini mga mahal namong tigpaminaw, higalang Rodrigo Dayata, among gipanghinaot nga naka sa gabaskog sa panglawas. Kung doon na kay pamilya, kumusta kanyang tanan sa mga kaparintihan ang nagsunod nining maong programa. Kining pag-ingog ako ug ang akong Amahan usara, nga gihimo ninyong usara man, nganong nagpatuo o nagpatawag man mo nga Dios matupan nimo nga usara man ang Dios sa Juan 10:30 na niini karon gi-display nato ang imong Juan 10:30 sa English nag-ingon I ingon ni Kristo ako and my Father og ang Amahan are one. Kanang pulong R di man na singular, balikon namo duha na sila pero dunay gikahiusahan. Sa ato na ng mga natun-an, daghan nga mga pagtubag na nato. Pero, para paghatag og dugang atensyon, nga gihimo nga gipahimuslan nila sa mga naghimo og doktrina nini. Kada usa nag-angkon sila nga mo'y tinuod og nagkapareho sila og prinsipyo, pero dili sila mag-uyunay, nga pareha sila husto. Na diha lang bahina, na kung kami sayop, di sa ato pa, kamoy husto. Nganong sa inyong pagkahusto, daghan mo, nag-inawayay man mo kada usa. Di kung dili man dahil ni mao ang among pagtugan karon, mangita pa dahil mo hustong pagtulunan. Pero sa tinuod lang, ang pagtulo na mo tungod kay base sa pagtulunan o doktrina nga si Master mo'y nagdala sa katumanan sa Espiritu Santo. Sa Juan 14:25-26, ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang o magtultol sa tibok kamaturan sumala sa Juan 16:13. Karon, nganong ilang himuon nga ang Amahan maora gina si Kristo. Sa makadaghan namo nga pagpayag nga ang atong Ginoong Hesukristo kauban na sa Amahan. Ug kay kauban naman sa Amahan, walay mabasa nga ang Amahan nagpakatao, pero na sila gigamit nga sitas. Ayan ang usa sa sitas, bradron, nga si Hiuba daw kuno nagpakatao, maura ni ang anak nga nagpakatao. Hain nila unahog basa sa ilang rason, bradron eh. Okay, Reb, morning sitas nga usa sa ilang gamitonon nga ang Amahan nagpakatao.
Sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church ri basahon nako kining Isaias kapitulo 66 bersikulo 9 gingon. Magapakatao ba ako sa mga kabataan ug unya dili ko ipahimugso? Nay question mark yagi pangutana, magapakatao ba daw ang Dios sa kabataan nya dili daw niya ipahimugso? Mingon siya ba, ako nga magapakatao sa mga kabataan, mutak umba sa taguangkan, mingon ang imong Dios. Muna ilang dakpon na yun rin, kung naka-highlight nga, ako nga magapakatao sa mga kabataan. No. Nakita na to nga si Hiuba daw magapakatao daw nini. Unya na gi-highlight na to nga read dayon ang ilo. Matik di mga mahal namong tigpaminaw si Hiuba ba ani magpakatao? Sa permiro pa lang basa nimo, ingon si Hiuba, magapakatao ba ako sa mga kabataan? Ilang gisabot nga siya daw magpakatao. Na kung granting nga siya di ay ni ang magapakatao. Asa man siya matawan eh. Sa nabasa magapakatao ba ako sa mga kabataan? At tumanunod si Hiuba matao sa mga bata. Na plural man na nga mga bata kung di siya na ang magpakatao. Siya lugar mahimugso. Anak siya ni anang mga bataa. Una-una aragot. Unya may gi-highlight nga yelo nagyon. Ako magapakatao sa mga kabataan. Sa to pa kung siya ni ang magpakatao o maianak siya sa inyong pagsabot. Dito di siya bata ipanganak. Na kung si Kristo mao ang katumanan kay parisan man ninyo na maiparis ani. Si Kristo pag ipanganak diya sa bata. Di ba tiguang na ng iyang inahan nga si Maria? Usa na sa ipaninyo ni paggamit. Hay din ang ilang isunod ani brethren. Lugar para mapamatod-an nga ako ug ang akong aman usara kay siya ba daw magpakatao o mahimong tao lugar mao na kuno na si Kristo kay nay ilang isunod pugbasa brethren. Okay, Reb. Ang ilang iparis-paris ani sa pagbasa para pahumhaom nila nga ang amahan nga nagkatao mulugar dayon nga mao na si Kristo. Kanay may tatak nga 70 Adventist Church nga Biblia na ko basahon. Isaias 9:6 giyon sa pagbaya. Kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, og ang kagamahanan igatungtong sa iyang abaga ug iyang ngalan pagkatawgon kahibulungan magtatambag Dios nga magagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa bakigdain. Muni ilang iparis mga malamong tigpaminaw pero wa ba ninyo mamatik diyo kanang i-highlight na to. Nay pula, nay yellow, nay green. Pirmero pa lang daan kay alang ka na to ang usa ka bata na tao alang ka na to. Nay bata nga matao, way lalis. Giingon din nga kanang bata dili na babae. Ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Kanang pulong gihatag. Kinsa may gihatag? Ang usa ka anak nga lalaki. Kinsa man ang anak nga lalaki nga gihatag? Mo nang bata nga matao. Di na ay naghatag. Dunay gihatag. Di duha na. Unya kanang bata nga gihatag. Gi-highlight na to. Pwede tawgo nag-aman nga walay katapusan. Daghan man na. Ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, kadua Dios nga maggawom, ikatulo aman nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdain. Tanang bata mo nang gihatag, dili na ang amahan nga mo siya ba? Mo na ay lang naalaan. Kay gumikan atong 66:9 nga ilang nabasa nga magapakatao ba ako sa mga kabataan. Atong Isaias 66:9 atong balikan gani paglantaw makita na to mga malamong tigpaminaw. Magapakatao ba ako sa mga kabataan? Ingon din sila nga siyo ba man ang magpakatao? Sa yelo dayon red man tong atong gibutangan para maklaro ginato nga mo nay punto nga among gidako. Ako ingon siyo ba magapakatao sa mga kabataan? Di man mo sumada. Kay kung siyo ba magapakatao adto lugar siya sa mga kabataan? Kadaghan pang mga bata nga iyang pakatauhan dito. Kung siya matao o siya na. Pero para paghatag og lain nga pagpasabot sa tinaw aron dili masaypan nila. Mogamit ta og laing hubad sa Biblia para pagkuha nato niya na. Kanang 66
9 sa ubang hubad nga Biblia, Brad Diber, giunsa na kana pagsulti? Niyari, batong pagabasahon, mogamit tag Biblia, kining maayong balita Biblia nga may imprimatur, Ricardo J. Cardinal Vidal, nag-iingon na niini. Tugutan ko ba nga siya magmabdus? Ug unya, dili paanakon? Takupan ko ba ang taguangkan? Ako nga naghimo, nga mahitabo ang pagpanganak, nag-ingon ang Ginoo. Kato di ang nabasa na to, katawanan po ni sila og mo'y magbasa og manabot sa Biblia. Katong gingon, magapakatao ba ako sa mga kabataan? Responsibilidad na sa Diyos di ay. Ang Diyos di ay, ang tanang mga bata nga matao, mga bala mong tigpaminaw, Diyos nagbuot nga siya'y magpakatao sa mga kabataan. Dili siya mao'y matao. Busa nga di gigamitan na to sa Biblia nga maayong balita, Biblia nga may imprimatur ni Ricardo Cardinal Vidal. Unsay atong nabasa? Now, matinaw. Ingon ang Dios, tugutan ko ba nga siya magmabdos? Unya dili paanakon. Kung dunay magmabdos, dili ba di ay kuno niya paanakon? Takuman ko ba ang taguangkan? May yelo. Unya sa green giingon, ako nga naghimo nga mahitabo ang pagpanganak. Sa to pa siya magbuot, siya di ay responsable sa tanang makababahinan. Nganong nanganak, Diyos ang nagbuot, ana. Nag-umol dito sa taguangkan. Dili siya mo'y nisulod sa taguangkan sa maong mga kababahinan. Labi na kay bata ang gisgutan. Di yun may tabo. Nga siya ba? Kung si Kristo na, kay mao makasiyo ba? Di man si Kristo na tao dito sa bata. Ayaw po daw na ninyo, eh. Pero di man mo gawas ang kamaturan o way sayop. Kinahanglan ang sayop, sayop yun na. Ang kamaturan, muna'y magsultis mga kasaypanan. Para paghatag og dugang pagtagad, Brad Ronald, sa ubang hubad na po sa Biblia para maklaro, si Hiyoba ba, maog yun ang ipasabot niya na nga, mo'y ihimugso niya iyang kaugalingon diha sa mga kabataan o diha sa babae. Di na lang nato na ganon. Diha sa babae lang. Dili reb atong pagabasahon kining 66:9 sa Isayas dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Ingon na ni ang gipasabot. Pagbuot ko nga hapit na silang mataw, og karon mupugong ba ako nga sila mataw? Siyempre, tugutan ko gayod sila. Dili ko gayod pugngan nga mataw sila. Ako ang inyong Dios ang nagaingon niini. O naklaro. O tanawa sa ang Biblia nga ang pulong sa Dios may gi-highlight na to. May red, may yellow, may green. Ngano? Punto ang among gipasabot para masundan ninyo ba? Si Hiyoba ang magapakatao kay siya na mauras Kristo. Tanawa sa ang sentence sa gingon, pagbuot ko nga hapit na silang matao, siya din na. Og karon mopugong ba ako nga sila matao? Di daghan ang matao kay ang mga bata man to, dili man siya maoy magpakabata, magpakatao. Si Kristo raman tong matao katong yang anak. Gani diha walay labot niya na. Si Hiyoba dili gid siya ang magpakatao niya na. O karon mo pugong ba ako nga sila matao? Ito bag doon, may green na po. Siyempre, tugutan ko gayud sila. Dili ko gayud pugngan nga matao sila. Sa ato pa, dili niya pugngan nga dili gayud na sila matao. Kinsa, kanang mga bata nga gimabdo sa mga babae. Ipakatao kato mga kabataan. Dili siya maoy mahimong bata. O, kita nato ng rason. Ngano? Kay programa na sa Dios nga siya mao ang nagbuot nga may mga panon nga ipakatao ang mga kabataan hangtod mudako sila kay programa na sa Dios nga ipapuyo sila sa yuta. Ayan ang usa sa mga kaligunan ni Bradron. Ani Arib, basahon ako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church dinhi sa Ecclesiastes kapitulo 3 bersikulo 1 ngadto sa 2 ang atong pagbasa gingon. Adunay panahon alang sa tanang butang,
og panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ilalom sa langit. Sa 2, panahon sa pagkatao og panahon sa pagkamatay, panahon sa pagtanom ug panahon sa pag-ibot niadtong natanom na. O klaro, sa bersikulo 1 sa Ecclesiastes Kapitulo 3, panahon daw alang sa tanang butang, panahon alang sa tagsa-tagsa katuyo ilalom sa langit. Ang Dios may tuyo sa tagsa-tagsa dinhi sa ilalom sa langit. O sa sayang tuyo, mo nang sa bersikulo 2, nagingon, panahon sa pagkatao. Di siya di ay, mo'y nagbuot nga ang mga tao, ipakatao. Nga naman, kay kini mga taong ipakatao, papuyon niya ni sa tanang dapit. Kining mga bata nga mga tao, nga siya mao'y nagbuot, nga iyang ipaanak kadtong mga nagmabdos. Dili siya mo'y gimabdos, aron siya po'y maianak. Mo na'y buti pasabot. Hain ang dugang pagpatinaw sa Biblia nga ang Dios ipakatao niya ang mga tao aron papuyon sa tanang dapit. Brad Ronald, sumala sa Biblia. Aniya ang dugang puriba anarib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Buhat Kapitulo 17 bersikulo 26 ingon na niini ang atong mabasa. Siya mao ang nagbuhat sa tanang nasod sa katawhan gikan sa usa ka tawo aron papuyon sa tanang dapit sa yuta. Tapos niya maandam ang mga gitagal nga kapanahunan ug ang mga utlanan sa mga dapit nga ilang pagapuy-an. Busa klaro kayo higalang Rodrigo Dayata na nasaypan gyud nila ang pagtudlo nga imong nakatunan diha sa imong pagtulunan. Mauni nga nabasa nga siya mao ang nagbuhat sa tanang nasod sa katawhan gikan sa usa ka tawo aron papuyon sa tanang dapit sa yuta. Na di man makapuyo ning mga tao ug di ni matao, ipakatao sila, ipaagig, ianak sila nga mahimong mga bata sa tagsa-tagsa kataguangkan. Ang Dios mo'y nagbuot niya na. Kining magtiayon, dili man mahitabo nga ang lalaki mo'y magulaan sa bata. Sa sinugdan si Adan mo'y gibuhat sa Dios. Dito gikan si Iba sa usa sa mga gusok ni Adan nga gihupan siya para mahimong babae. Pero sugod ni ato nga nigawas na si Iba, wala magagikan na sa lalaki ang mga tao o ang mga mahimong matao nga makabataan. Diya na sa babae. Puriso nga ang asawa o ang bana sa maghimo sila og relasyon may tungod sa buhat sa kaminyoon. Ang may tabo, Dios maoy nagbuot nga kanang mga mahimong matao nga mga bata siya ang nag-umol diya sa taguangkan. May priba makita ni Bradiver? Oo, Reb. Niya, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, Reb. Dinhi sa Jeremias, Kapitulo 1, versikulo 1, diyon ikama na to sa versikulo 4, lapos sa versikulo 5, nagaingon ini, versikulo 1. Ang mga pulong ni Jeremias, ang anak nga lalaki ni Hilcias, sa mga saserdote nga didto sa Anatot sa yuta ni Benjamin. Dayon sa bersikulo 4 nagaingon ini, unya ang pulong ni Jehovah miabot kanako nga nagaingon, sa wala pa ikaw buhata nako diha sa tiyan na ila ko na ikaw, ug sa wala pa ikaw mugula sa taguangkan gibalaan ko na ikaw, gitudlo ko ikaw nga manalagna alang sa mga nasod. Kining puntuha, mga mahalamong tigpaminaw, higalang Rodrigo Diata, muni siya ang magdala og katubangan. Nga Diyos di ay mo'y nag-umol sama ni Jeremias. Sa taguangkan siya ginikanan. May gi-highlight na to sa versikulo 4, nag-iingon. Nga to sa 5, gikan sa Kapitulo 1, versikulo 1, gikuha na to nga si Jeremias, kasaysayan ni Jeremias. Pero kining atong gi-highlight nga pula ang pulong ni Jeremias, ang anak ng laki ni Hilcias. Pagka versikulo 4, klaro, unya ang pulong ni Jehovah miabot kanako nga nagaingon. Unsa daw ang giingon? Sa wala pa ikaw buhatan ako diya sa tiyan na ilak ko na ikaw. May highlight nga green. Buti pasabot nga ang Diyos mismo mo'y nagbuhat sa tao o nag-umol sa tao diya sa taguangkan sa mga kababayenan. Busa kini higala ang pagpatinaw nga nasaypan ang gibasa sa Isaiah 66:9
nga gipari sa Isaias 9:6. Dili si Jehova ang nagpakatao. Ang mga kabatan mo iyang ipahimugso, mo'y iyang ipakatao. Dili siya mo'y mahimugso diha. Nya ang kurat pa kay Diyas mga kabataan dito siya mahimugso. Naog si Kristo to pananglitan. Sa mga bata man ipahimugso. Kadaghas Kristo hinon mga tao. Dito pag yun mataw sa mga bata. Bata na itong gimabdosan sa atong Ginoong Kristo, si Maria man to. Diya na sa ipan, di klaro. Dugang pagpatinaw nga kini si Jehova nga amahan, si Kristo amahan. Ato nang natunan, amahan, anak nga bugtong Dios nga anak gitawag og amahan. Si Jehova, Dios nga bugtong amahan, dili anak nga Dios. Nakaron, para ipakita sa Biblia nga magkalahi ang amahan nga mao si Jehova ug ang atong Ginoong Kristo, hain ang gipatinaw sa Biblia, bradron. Okay, Reb, niya Reb, sa Biblia gyapon nga may tatak 70 Adventist Church na kubasahon, dinhi sa Lucas, Kapitulo 23, versikulo 34, gingon sa pagpahayag. Unya, si Jesus miingon, sa pa namulong ang atong Ginoong Kristo, amahan, pasaylua sila kay wala sila nakasabot sa ilang ginabuhat, so nagsangpit siya ngadto sa amahan, ang atong Ginoong Kristo. O ilang, giripahan ang iyang mga bisti aron sa pagbahin-bahin ni ini. Na kung ang atong Ginoong Kristo mao ni siya ang amahan, ba man siya musangpit? Kaya ang amahan na tao na, mao na nas Kristo mga grante. Una si Jesus mingon, amahan, siya'y nagsulti-sulti siyang kaugalingon, ang iyang gisultihan, ang iyang personal. Pasaylua sila, kay wala sila makasabot sa ilang ginabot. Pasaylua sila. Hagas mo yun siya, pasaylua sila, amahan. Siya may amahan, siya mo pasaylo. Sa record sa Biblia, may amahan nga gisangpit ang atong Ginoong Kristo ug mao na si Jehova. Kay si Jehova mao na ang mopasaylo pod ang katong gihangyo sa atong Ginoong Hesus nga amahan pasaylua sila kay wala sila makasabot sa ilang ginabot. Katong naglansang tanan nga nagbiay-biay sa atong Ginoong Kristo. Ayon ang prueba nga kining amahan mao ni si Jehova ang mopasaylo og bisag unsa kadako sa sala iyang pasayloon, bradrona. Aniya ang puriba na Reb, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church, dinhi sa nakasulat sa Isaias, Kapitulo 1, versikulo 18, ingon ini nga atong mabasa. Umari kamo karon og usahan ta paghusay, nag-ingon si Jehova, bisan pa ang inyong mga sala mapula, sila pagaputiyon ingon sa nibe, bisan pa sila lubos mapula, sila mahimong sama sa maputing balhibo sa karnero. Oh, sa nakita nato kaganina, matinaw nga ang atong Ginoong Kristo amahan, pasaylua sila. Kay wala sila makasabot sa ilang ginabuhat. Nai-highlight na to. Ingon si Jehova daan sa Isaias 1:18, umari ka mo karon og usahan ta paghusay. Nag-ingon si Jehova, bisan pa ang inyong mga sala mapula, unsa daw? Sila pagaputiun ingon sa nibe. Mo nang gi-highlight na to green. Ang yellow man. Bisan pa sila lubos mapula, grabe na day. Sila mahimong sama sa maputing balhibo sa kanero. Kana ang pagpalain ni Kristo sa iyang gisangpit diya sa iyang amahan. Pero tali ni Kristo og sa amahan. Ang amahan og ang Kristo makapasaylo. Pareho sila. Niya nang dapita. Pero dili na siya nga maurang personahan. Pero sa pagpalain sa Espiritu Santo, gilain nga lahi ang Kristo, lahi ang amahan nga mao si Jehova. Unsay puriba, Brad Deber? Niya Reb, atong pagabasahon, mugamit tag Biblia, kining ang pulong sa Dios. Din hinato pagabasahon Reb sa Mateo, Kapitulo 12, versikulo 31, lapos 32. Nagaingon ini, busa sultihan ko kamo, ang bisan unsa nga sala, bisan pa ang pagsulti og dautan batok sa Dios, mapasaylo. Apan, ang pagsulti batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Dayon sa versikulo 32, nagaingon ini, si bisan kinsa nga musulti bato kanako nga anak sa tao mapasaylo. Apan ang musulti batok sa Espiritu Santo dili gayud mapasaylo hangtod sa hantod. Nakita na to, matinaw. Balikan ta ang versikulo 31 sa di pa ang 32. Now,
giingon diha, busa sultian ko kamo ang bisan unsa nga sala. May highlight nga red. Bisan pa ang pagsulti og daotan batok sa Dios. Kanang Dios nga giskutan diri mo na ang aman nga mosyuba. Mapasaylo. Tanawa ha, mapasaylo sa Dios nga mosyuba. Apan ang pagsultig batok sa Espiritu Santo dili gyud mapasaylo kung siya mauna. Nganong di man pasayloon. Ha? Nasa bersikulo 32 now. Si bisan kinsa ari na punta kang Kristo gi-highlight to. Bisan kinsa nga mosultig batok kanako ingon ni Kristo. Nga anak sa tao, siya din ang anak sa tao. Mapasaylo. At tanawa ha, dili naman tas Espiritu Santo. Apan ang mosulti batok sa Espiritu Santo, dili gyud mapasaylo hangtod sangtod. Si Kristo man ka ang Espiritu Santo. Si Kristo man ka mao kadto Dios nga Amahan. Siya man ka ng Espiritu Santo mao siya ba? Nganong silang duha puros makapasaylo. Pero ang Espiritu Santo dili mo pasaylo. Unsa man na? Igalang Rodrigo Dayata. Munay but namong ipasabot pagpalain sa usag-usa nila, pero aduna sila gikayusahan ang pagkadius-usa na sila. Ug ang pagka na-record nga naa na sila sa langit, nausa na sila. Sumala sa unang Juan 5 City sa English, sa New King James Version. For there are three that bear witness in heaven, the Father, the Word, and the Holy Ghost. Kanang Father, mo nang aman si Yuba. The Word, mo nang pulong si Kristo sa 1:1. And the Holy Spirit, and these three are one. Ngano, na-record na sila sa langit. Pero individually, pag magkasala, kasaaman o sa anak, pareho sila nga mo pasaylo. Pagka makasulti kag batok sa pagpasala o pagpasipala sa Espiritu Santo, dili ka pasaylon. Maura magka, kana ang pagpatinaw nato nga lahi. Ay pangdugang payag sa Biblia, Brother, nga ang Espiritu Santo magkalahi gyud diha sa atong Ginoong Hesukristo, dugang payag sa Biblia. Ni Arib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak SDA kon Seventh-day Adventist Church. Dinhi ato pagabasahon sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 hangtod 20 nagaingon ini. Ug ang pag-anak kang Hesukristo nahitabo sa ingon niini nga kaagi. Sa diha nga ang iyang inahan nga si Maria kasulunon pa kang Jose, sa wala pa sila mag-usa, siya hingkaplagan nga nagsamkon pinaagi sa Espiritu Santo. Dayon sa 19, ug si Jose nga iyang bana, sanglit tao man siyang matarong ug dili buot magpakaulaw kaniya, nakahuna-huna sa pagpakigbulag kaniya sa hilong. Dayon sa bersikulo 20, nagaingon ini, apan sa nagpalandong siya sa pagbuhat niini, tan-awa, usa ka manulunda sa Ginoo, mitungha kaniya pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisamkon gikan sa Espiritu Santo. Oh, kining gi-highlight nato nga rin nga giingnan si Jose sa manulunda kay buot siya nga dili mo dayon sa pagpangasawa kang Maria, kay natinga siyang nagmabdos man nga wa pa man niya mahilabti. Musa giingnan siya sa manulunda, pinaagi sa damgo, Jose, anak ni David, ayaw pagpanuko sa pagpangasawa kang Maria. Ngano daw? Kay kanang iyang gisamkon, kanang nasa tiyan, gikan sa Espiritu Santo. Sa uban, lalang sa Espiritu Santo na. Di lain ang naglalang, Espiritu Santo. Ang gilalang, diya sa tiyan ni Maria, si Kristo, maora di ay. Na kung atong tan-awon ang ubang hubad sa Biblia, ang bersikulo 18 mo'y atong sigurohon. Brad Ronnie, giunsa na kana sa pagsulti ang bersikulo 18 sa gitawag og New King James Version nga Biblia. Okay, Reb. Basahon na to sa New King James English Version nga Biblia, ang Matthew chapter 1 verse 18. Ingon ini, now the birth of Jesus Christ was as follows. After his mother Mary was betrothed to Joseph,
before they came together, she was found with child of the Holy Spirit. Sa ato paning pinulungan, ang Mateo 1:18, ginguna, karon ang pagkatao ni Hesukristo mao kini. Human nga ang iyang inahan nga si Maria kaslunon kang Jose, sa wala pa sila nagkaipon, siya, si Maria, hingkaplagan, nga nagsabak sa anak sa Espiritu Santo. O nakita nato matod pas Biblia sa bersikulo 18 sa kapitulo 1. Kang Jose sa wala pa sila magkaipon, siya hingkaplagan nga nagsabak sa anak sa Espiritu Santo. Si Kristo anak na sa Espiritu Santo. Sa ubang hubad sa Biblia sa New King James Version. Nakaroon kung anak si Kristo sa Espiritu Santo, mingon na po din ang uban nga wanis o nagprinsipyo ang Espiritu Santo maron si Jehovah. Da mauna ang sitas na nga among gipasabot. Kay kung si Kristo anak na sa Espiritu Santo, niya, si Jehovah anak man niya si Kristo, di ang Espiritu Santo o si Jehovah maura. Nasaipan ka po na ninyo. Pamati, nga naman. Kay si Jehovah kung magpasipala ka, makasala ka, mapasaylo. Pero kung ang Espiritu Santo magpasipala ka, batok sa Espiritu Santo, di magkapasayloon. Na, maoraman ka. Sa kang Kristo po, pasayloon ka. Sa Espiritu Santo, dili ka pasayloon. Tungod na po, aning nakita ninyo nga anak sa Espiritu Santo, mahimo na nga si Jehovah, mauna ang Espiritu Santo po. Kay kung mauna, sa Biblia ra ba, may matikdan ninyo, mga mahal namong tigpaminaw. Tanan, nga mga nagprinsipyo nini nga ang Kristo himuon nga anak siya ni Jehovah para ipalain nga lahi si Jehovah. Ang Kristo himuon nga para lahi siya sa Espiritu Santo kay inyong ang parehason, gihimo nga ang Espiritu Santo anak niya si Kristo, di si Kristo na himong anak. Pero himuon inyo nga, mauna na ang Espiritu Santo og si Jehovah kay mauna ang ama ni Kristo. Kung mao kini mulugar karon nga si David, mao na pud ang Dios. Maora pud ni siya si Jehovah, maora pud ni siya sa gisgutang Espiritu Santo. Ngano man kay si Kristo anak man pud ni David. Unsay prueba ni Brad Ronald? Ania ang puriba na rib atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 9 bersikulo 27, ingon ini ang atong mabasa. Og sa naglakaw si Jesus gikan didto, dihay misunod kaniya nga duha ka buta nga nanagsinggit nga nag-ingon, "Kaluoy in town kami, o anak ni David." Nakita nato mga mahal namong tigpaminaw higalang Rodrigo Diata. Gi-highlight nato og red og mayelo para mapakita nga si Kristo ang gipasabot sa maong permerong sentence sa gi-highlight. Ug sa naglakaw si Jesus gikan dito. Unsa diyon? Di misunod kaniya nga duha ka buta nga nanagsinggit nga nanagingon, "Kaluy in town kami, o anak ni David." Kinsa ning duha ka buta? Lison po kita na buta. Katugid ang buta sa panahon kang Kristo. Kinsa ilang gisunod? Nakadungog man sila nga naglakaw si Jesus. Unsa ilang giadres kang Jesus? "Kaluy in town kami," katong duha ka buta. Asa nila gitumong? Kang Jesus, "O anak ni David." Karon si Kristo anak na ni David. Ang may taboron si David, mao si Espiritu Santo. Si David, mao si Jehovah. O, tanaw na to. Mo nang bot na mong ipasabot. Gadepende sa pag-istorya sa Biblia, dili kay usahon din nato tungod kay pahimuslan na lang nato ang Juan 10:30, "Ako ug ang akong aman usara." Mo nang nasaypan. Nya pa. Dugang payag sa Biblia para pagpalahi sa kang Kristo o sa Dios o sa Espiritu Santo. Brother Ronald, hay pang dugang puriba nga malahi ang Dios nga aman nga mao si Jehovah o ang Dios nga anak nga Dios nga si Kristo o ang Espiritu Santo. Sumala sa Biblia. Ania ang dugang puriba na rib dinhi sa nakasulat sa atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Dinhi sa nakasulat sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 38, ingon ini nga atong mabasa, "Mahitungod kang Hesus nga taga Nazaret, giunsa sa Dios pagdihog kaniyag Espiritu Santo ug gahom. Giunsa niya pagpangadto adto sa paghimog mga kaayuhan og sa pagpang-ayo sa tanang gisakit sa yawa, kay ang Dios uban man kaniya." Tanawa, mga mahal namong tigpaminaw higalang Rodrigo Diata. Ang Biblia nag-ingon
gi-highlight nato, may yellow, may green, may pula. Mahitungod kang Hesus nga taga Nazaret. Uno, highlight nga red. Unsa daw ni Jesus nga taga Nazaret? Giunsa sa Dios pagdihog, yellow. May Dios nga nagdihog kaniya, aning Hesus nga taga Nazaret. Unsay gidihog? Giunsa sa Dios pagdihog kaniya, Espiritu Santo o gahom. May highlight nga yellow sa ubos. Kay ang Dios, uban man kaniya. Si Kristo giubanan sa Dios. Sa pagpangayog mga gisakit sa yawa. Giunsa sa Dios pagdihog kaniya, Espiritu Santo o gahom. Kung si Kristo mao ang Espiritu Santo, gidihugan siya ang Espiritu Santo, siya raman ka ng Espiritu Santo. Kung si Kristo mao ang Dios nga Amahan, nga nagpakatao kay siya raman pud kana nahimo lang bilang anak. Nanganong dihugan pa man siya sa iyang pagkasiya nga, siya raman gyapon na. Una-una argo na ninyo. Ha? Dugang payag sa Biblia, brethren, nga lain ang Kristo, lain ang Amahan, nga mao siya ba, og lain ang Espiritu Santo. Doon na ba'y gipatinaw pa sa Biblia, brethren? Aduna Reb, o kining Biblia nga The Passion Translation, the New Testament, dinhi nako basahon ang dugang pagpahayag nga gilahi ang Amahan, gilahi ang Anak, o gilahi ang Espiritu Santo. Sa John chapter 14, verse 15 to 17, gingon sa pagpahayag. Loving me empowers you to obey my commands. Bahayag sa atong Ginoong Hesus kini. And I, matulad pa ni Kristo, I will ask the Father, and He will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me. And He will never leave you. The world won't receive Him because they can't see Him or know Him. But you know Him intimately because He remains with you and will live inside you. Sa atong pinulungan, aron masabtan pag-ayo, gingon, sa Cebuano. Ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Og ako, bahayag ni Ginoong Kristo, mga sa Amahan. Og siya ang Amahan maghatag kaninyo og laing manluluwas, ang Espiritu Santo sa kamatuoran. O, di man naglahi gyud gipakita, lahi si Kristo, lahi ang Amahan, og lahi ang Espiritu Santo. Bisag di arata, brethren, di ba? Klaro mga mahal mong tigpaminaw ang nakasulat sa paghuban na sa Cebuano sa The Passion Translation. Nag-ingon ang atong Ginoong Kristo, ang paghigugma kanako nagahatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Unsa dayon ang sugo ni Kristo? Unsa dayon iyang gipayag? Og ako, ingon ni Kristo, mangayo sa Amahan. Hag-as ka Kristo mangayo sa Amahan nga ikaw ramang Amahan. Matod pa sa doktrina sa Jesus Miracle Crusade International Ministry og sa gipasakupan ni Higalang Rodrigo Dayata og sa Wanis og sa Jesus is Lord kang Eddie Villanueva og sa kang Pader Lahi nga sa una Adamic og sa United Pentecostal Church International og sa mga born again Christian nga maura man di ka na nganong mangayo man si Kristo sa Amahan og siya maghahatag kaninyong laing manluluwas, lain ang pud kununing manluluwas, kini ang gitawag og Espiritu Santo sa kamaturan. Dili na nato masabtan kung ang pagtulon ang PBCM nga nagtulo kanamo si Master na sayop kay di ni tinod nganong mang ang sayop man ka siya man kay sayop nganong nagsulti man siya diri kanamo nining sayop pa na sayop ba ni sa inyong pamati dili oy di kamo nga nag-ingog sayop nindot di ay ang sayop kay makasulti na gusto ang wala masayop mo na hinoy masayop una-una anak ninyo busa kana ang dugang payag nga magkalahi busa sa Biblia si Kristo manluluwas pero nangamuyo pa sa iyang Aman nga masiuba nga magpadala og laing manluluwas nga maong Espiritu Santo na siya mga muyo di ay pas Kristo niya. Nahain ang priba sa Biblia nga ang atong Ginoong Kristo manluluwas, brother. Pero dili siya nga manluluwas nga mao siya si Uba, maupod siya ang Espiritu Santo. Ni Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din na ito pagabasahon sa Lucas, Kapitulo 2, versikulo 11, nagaingon ini.
Kay alang kaninyo nataw karon sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao ang Kristo nga Ginoo. Oh, nakita nato kay alang kaninyo na tao karon sa lungsod ni David ang manluluwas nga mao ang Ginoong Hesukristo, mao si Kristo nga Ginoo. Na di ba klaro na to? Na kung balikan ta ganina katong The Passion Translation atong balikan. Kung mao pa ni siya si Kristo, atong makita karon. Nya, kanang gi-highlight nato nga sa Cebuano, kaklaro ana kung si Kristo mao man ang manluluwas kay nabasa naman sa Lucas, basahon sa Lucas. Nanganong nag-ingon man si Kristo nini, og ako mangayo sa amahan, og siya maghatag kaninyo og laing manluluwas ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Nganong ingnon man niya nga laing manluluwas ni kining Espiritu Santo sa English Savior nga siya ra man na. Siya ra po ng amahan. Sa ito pag ibuang-buang taanin ni Kristo. Una-una argo na. Muna'y klaro nga pagkasulti nga. Lahi gud siya. Ya, ang priba po nga ang atong Ginoong Yuba manluluwas gyapon nga sa unang panahon wa pa magpakatao si Kristo kay naa na mas Kristo sa espiritu lang nga kahimtang. Sa unang panahon gipasabot ang mga katawang Israel nga wa gyud laing manluluwas si Jehova ra gyud hain ang priba, pero di na mao siya si Hesukristo, si Jehova nga mao ra pod ang Espiritu Santo. Hain priba niya na Brad Ronnie. Ani ang pribare, basahan ako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church sa Isaiah iyang kapitulo 43 bersikulo 11 gingon sa pagbayag niini. Ako bisan ako mao si Jehova o gawas kanako wala nay manluluwas. Busa si Jehova manluluwas usab, si Kristo manluluwas usab, ug ang Espiritu Santo nabasa pod nga manluluwas usab. Nakita nato nga ako bisan ako mao siyuba o gawas kanako wala nay manluluwas. Ngano man na? Kay sa unang panahon ang mga Israel adunay ilang gihimo nga mga manluluwas nga dili mo'y manluluwas. Nag-ampo sila dito sa uban sa mga Baal, kang sa Dios sa mga Astarot. Daghan pang Dios sa mga Sidonhanon, Diyos sa Moab. Nag-ampo pa sila niya ng mga kahoy, mga linilok, mga larawan. Busa nagingon ang Diyos, ako, bisan ako mo siyuba, o gawas ka nako, wala nay manluluwas. Munang buti pasabot, mga mahal lamong tigpaminaw, higalang Rodrigo Dayata. Lahi si Jehova, lahi ang Kristo, lahi ang Espiritu Santo. Ngano? Giingon na namo nga sa atong nabasa si Jehova makapasaylo kung magpasipala ka. Si Kristo makapasaylo kung magpasipala ka. Sa ato nang nabasa sa Biblia, sa unahan. Pero ang Espiritu Santo dili ka pasayloon. Pero ni ay ato pang gamitunon, tan-awon lang nato ang oras, no? Kay may gisulti sila na pod, natin-aw naman ng mga bahina. Pero may, o tanawa, atong gipanigamutan yun nga maurot ang ilang mga depensa o pagdugang nato gamaton. Pero ang oras, dili mo tugot. Pero basahon sa nato nga, may mga gipanghawiran sab sila na pod. Nga tungod daw nga si Kristo nag-ingog ako mao siya, si Jehova mo'y nag-ingon pong ako mao siya. Dinhin na pong dapita ila na pong himuon nga si Kristo maora pod si Jehova. Hain ang usa sa mga sitas ni mga mahal namong tigpaminaw. Niya atong mabasa dinhi atong ihatag. Display. I-display nato. Ya. Kini mao atong makita. Kining nakasulat sa Isaias 48:12. Isaias 51:12 ug ang Isaias 43:26.
ug ang Isayas 43:10, 13, ug ang Isayas 41:4, unsay sulod ani? Nag-ingon, ako mao siya. Atong kwaon ang usa sa sitas aron mapamatud-an nato nga mapadayon nato kini bradon ang Isayas 41:4 kiyon sa pagkasulti. Okay, basahan na to sa Seventh-day Adventist Church nga Biblia, Isaias 41:4, giingon kini sa pagpahayag reb, kinsay nakabuhat o nakagama niini nga nagatawag sa mga kaliwatan gikan sa sinugdan. Ako si Jehova ang nahauna ug uban sa katapusan ako mao siya. Katong sitas, katong bersikulo nga among gipakita nga ubay-ubay mga mahal namong tigpaminaw, ang atong gihatagag pagtagad ang Isaias 41:4 kay ang punto puros mabasa diha ni ana nga gidisplay nga ako mao siya. Unya kining ako mao siya, ila pong himuon nga mao siya si Kristo, si Jehova. Tungod kay si Kristo pud daw nag-ingog ako mao siya. Ayan ang priba ni ini Brad Deber. Ni Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, din hinato pagabasahon sa Juan, Kapitulo 8, versikulo 24, nagaingon ini. Busa, giingnan ko kamo, nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala, kay mga matay man gayod kamo diha sa inyong mga sala, gawas kun mutuo kamo, nga ako mao siya. Si Kristo namulong ako mao siya. Si Jehova nag-iumpog ako mao siya. Ayon pa, Brad Ronald, ang usa gyapon nga ilang gihawiran para himuong si Kristo mao ra gyud ni si Jehova. Ani Arib, atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, sa Juan Kapitulo 8, versikulo 28, ingon ini nga atong mabasa. Busa si Jesus miingon, sa diha nga maisa na ninyo ang anak sa tao, nan inyong mahibaluan nga ako mao siya. Og nga wala ako'y ginabuhat sa kinaugalingon, kung pagbulutan, hinunua, nga nagasulti ako sa ingon sumala sa gitudlo kadako sa amahan. Mga mahal namong tigpaminaw, higalang Rodrigo Diatas. Imbis part 8 na ang atong pagtubag. Pero, nakabsan man tas oras. Mao na sab ni ang atong ipadayon. Sa sunod natong pagtuon tungod kay nabasa ganina sa Isayas 48:12, Isayas 51:12, Isayas 43:26, Isayas 43:10, Isayas 41:4 nga nagingog ako mao siya. Nya sa Juan 8:24 ug sa 8:28 sa Juan nag-ingon pud si Kristo, i-display nato ang usa ka sita sa 8:24 sa Juan para makita nato unsay gingon. Makita nato nga gi-highlight nako ako mao siya. Busa si Jesus mingon sa diya nga maisa na ninyo ang anak sa tao nan inyong may baluan nga ako mao siya. Daw kay siyo ba naging mag ako mao siya. Mao na po ni ilang gikabuangan nga mao kuno si Kristo. Mao ra po siyo ba mao ra si Kristo. Amo ikasaad sa mas ilang gipanggamit ang mga bersikulo o kapitulo sa Biblia nga nasay pa nila mausab gyapon kini. Niabot lang atong oras. Padayon ang inyong pagsunod higala kadtupod nga nangutana ayaw ninyo ikapuol kay og ang inyo na po'y matunong kasi kamoy mapulaan kay di ra ba namo undangan og di mo mabusog og pagkaon pa. Dili namo buot nga gikuwangan mo sa pagkaon, busgon tigid mo sa pagtubag namo. Kini ang inyong alagad, Ebanghelista Reverend Charlie Eugenio ug uban sa mga kauban nga ebanghelista sa ngalan sa among magtutulo Master Tomas D. Eugenio Sr. Kiniusab si Brother Dibs Rizaba. Og kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. O kinausap ang inyong igsoon Ebanghelista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon, sa samang takna ug samang istasyon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.